Oh, ha? Anira ko dire di. Pasyat pa ko bisag di na ko mainom. Maraan cellphone man. Sugay. Ah. Oh, good morning mga kabengkangs. Welcome back again. Tuig na sad wala ta ka vlog because of iring gigakos. Tay mga buluhaton. So sa ko ang first vlog karong tuiga. Mag house tour ko sa akong mansion. Mo ni akong room. Oh, ay muang 1 milk na TV. Ang room. Ako'y chandelier. So gawas. Ini akong kwarto. Among kwarto di ay. So mo ni among mansion. Mo ni among kwarto sa mga bata. Nay mungguloy kalat kayo. Yaks. Ang lamisa. This is our table, dining table. So we have many bikes here. We have 3 bikes. Kantidad siya og 2 milk. Then likod sa mong balay. Mansion. Hagdanan. Ay, escalator day. Escalator na mo padung sa CR. So, ang kwarto sa mga bata naka double naka lock bed. Kalat kayo. So, ano yung balay? Dira mong CR. So, mao ni yung gawas. So, nami court, sariling court. Ang mga wheels. I have wheels here. Ini tago na ko. KTM. So, tuyot ta. Dito sa likod. So, ang balay di ay ay underground. So muna ilalom ay duyan. Pag init sa taas diri tambay. So among lutuanan, among very dirty kitchen. Pero guys na pa apit nito maupaw. So dara day among CR na escalator, mga chickens, mga bae nga chicken. Hanap ako'y daghan mga manoks. Iba na bang iba talaga. So dara mo mga binahi Nox
Di magula ko yung duty. Di ko tambay. Sampok ug manok. Ito dito sa mong silingan sa anti sa wong sawa ay makal sila bitin sila bit ay nag-vlog ko nag-vlog Ako dili. Oh. Kapiling live dali. Oh. Ha? Anira ko dire di. Pasyat pa ko bisag di na ko minom. Ay litson dik. Garaan cellphone man. Sugay. Ah. Lana ya po ni. Lana ya. Ini cellphone to gamay dako. Tuyok sa kokol. Ay litson. Salamat shot. No. At tag silingan. Isang vlog ta pasyaton ta. Isog kaayo. So, mau bitaw niya mong area guys dili. Dili mi dato. Dili pud mi pobre. Tama lang. Kamis nanday ko sa kamera oh. So, maura siguro to karong adlaw ha. Para karong balik sa akong vlog. Salamat sa usab sa pagtanaw. Dugay na ko wala ka-upload. So, shoutout ko sa akong pinsan si Nats TV Mix Vlog. Kay isa pa. Kauban ako sa trabaho. O ayaw kalimot i-subscribe ako ang YouTube channel Juno Vlog o paki-follow ko sa Facebook page Juno Vlog. Kita-kita dito na yung mga vines dito. Buhat pa mig mga vines. So daghang salamat. Peace out mga kabingko.